mag-unboxing ni karon sa among order from Lazada. Wow! Kanang ang among order kay drone. Professional 6-speed drone. Yan, tanawan ninyo guys. Wala pa rin siya OP. Excited na may kaya mo pinani guys niya. Mami kay bawang daban ni soda. Sukat-sukat sige kong order sa mga ingana online. Papadyo ko na scam kasi karon kami. Bitaw ka na. Wow! Dakoy gunting para ablihan eh. Ato nang ablihan. Kunya, tanawa jud ninyo kay, tanaw jud mo kay aron may baw jud mong nabay so. Unsa ko'y forma ba? Excited naman mi kayo. Excited na mi kayo. Ako gabaw kasi daan na ba siya kayo. Kahit sa mga gunting. Symbol, ulog pa dyan eh, sure. Symbol din ang sound of under din. So, pwede ana guys. Sali ba natin? Sali. Isa wakong pa, sali. May baan mo kaayo? Uy, marang magbagra. Murag bagra hisod. Uy. Nindot kay siya bag ba? Ganahan ko spag. No! Di ara guys! Wow! Di ara guys! Anxiety na ko bulungpan ni. Hindi. Saan man ni? Hala! Battery di ay ni guys, to kabuok. Yan siya. Ana pa siya extra po nga kuan filler. Then mag-control ni niya at testingan lumpat ko taha. Simbol pa dahil nila. Testingan na mga tools ni
then sa part 2 guys, amo aning ipang kanang assemble. Then dayon i-try na mo ug mo gana ba balok ko sa kuan. Yay! Bye-bye.